aniya karon sa St. Francis Funeral Home sang upat ka patayng lawas nga nakalas sa sunog sa Barangay Tinago sa Dakbayan sa Sugbo. Makita ninyo sa kung luyo ang patayng lawas sa pamilyang Utadoy nga nakalas og gisulod na og plastic. Kapin usa ka adlaw human sa sunog, wala pagihapoy ka banay nga mikuha sa patayng lawas sa pamilyang Utadoy. Ang tinugyanan sa punerarya kun asa sila gipahiluna, mibot nga hayan ugma, posible silang mahaya kun aduna nay mga kabanay nga muklaim sa maong mga patayng lawas. So, muna, dugang mga pakisusipa, dugang pakighinabi sa mga eyewitnesses nga nakamatapad itong mga tungura. So, siguro in karon or tomorrow, ma-finalize na gid, makahatag na gid lang unsagi hinungdan sa maong sunog nga miulbo sa iyong kadlawon gahapon. No? Matod ni Senior Fire Officer 2, Wendell Villanueva sa Bureau of Fire Protection Cebu, posibleng dunay kalambigitan sa electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Dugang ni Villanueva nga mas niulbo pag-ayo ang kayo tungod gama sa light materials ang sagad nga mga balay sa dapit. Kuan, doon natay apektadong 30 ka pamilya, no? Inya 90 individuals, but definitely mo saka pa na siya kay ang makakuha niya na makahatag og figures dito nga klaro ang atoan DSWS, no? Kay sila na main mo atiman ana, no? Sa ilang provision, sa ilang puyan, no? Temporary shelter. Gipahiluna sa Tejero Elementary School ang mga biktima sa sunog ug nakadawat og pasiunang hinabang gikan sa barangay. Sa Barangay Tinago ang sunog sa Sitio Santa Lucia. As per initial report sa pagkakaron, total number of houses 19. Sa number of families 44. Sa individual 144. Nya sa iyang breakdown sa kuan 18. Sa totally, sa partially, 1. Sa house sharer, 17. O niya sa renter, 8. Niya sa lodger, slightly, 0-0. Sa casualty, 4 ni sila ang namatay. Niya ang katong na-injure, naroon sila ron sa ang 5 na asa kuan si CMC, ang usa na asa suto si Jimboy. Mipaabot sab og tabang ang Department of Social Welfare Services o ang DSWS pinaagi sa canned goods, bugas og mga housing materials. Dugang pa ni DSWS data encoder Janet Bacalso nga kinahanglan pa sila og toiletries og hygiene kits. Matod ni Jessa Graciano, usa sa mga nasunugan, paspas ra og responde ang mga opisyales sa ilang barangay. Three days daw ang food, moro na ilang makuan daw. Nya, pero after na, manghatag daw sila mga bugas para makalungag na daw kuno. Kay mag-ina sila makuan sa mga food siguro. Samtang nagpadayon ang kabomberuhan sa pagsusi sa hinungdan sa sunog, way hunong sab ang pagtunol og hinabang sa barangay sa mga nasunugan nga nawadan sa ilang mga Pinoyanan. Kini si Gia Dazo, UP Cebu Com Intern, alang sa My TV Cebu.